Ito init man, magpabutong sa amin. So, unsa may dugayan na to? Diyan na sa mo, kay mga ito nami. Babos! Yoy. So, grabe, luyag ko. Asa? Oh, luyag ko. Sige, balik ko ba? Hakot. Luya ba? Napakay sino ko? Ang kaya pa kasalbahay si Moro. Dakta ko si Moro. Dala. Wow! Hello mga Joy! Hello mga Joy! Ito init man, magpabutong sa amin. So, unsa may dugayan na to? Diyan na sa mo, kay mga ito nami. Babos! Aliya kita karon sa gitog nila atong spot. Tara. Tampo kay ko na, sal. Sal. Hangad, sige na, uy. Oh, kumti. Mau din nga po yung gidadadri ha. O din niya ibala. Atay ka na, basta ka ng gamay-gamay. Ako man. Gambal ka ng buto, pre. Oh, gamay ra ko ng buto, may gunong ikaw. Grabe. Gehog. Yoy. On. Ato plus bigas mga choy. Ano? Kan lami kay na sos basos. Boro na yung bilil ng sunod ay. O Gigi, malunod ka na gidana mo Gigi. Uy, usa ra gid oy. Tayo ko piyansa kay malunod ka na. Sabi na sabi. Ebe, patong dere be. Ang kaya pa kasalbahay si Moro. Dakta ko si Moro. Dala. Kulira. Bayan di kanya ron iyo mang dihugaw. Awar go no. So grabe, luyag ko. Asa? Oh, luyag ko. Sige, balik ko ba? Hakot. Luya ba? Napakay singot ay. Kao na hab-hab kami mga naluya ri. Gak Carlo. Ana man na. Iba mo yung kuya, pas mo mo. Ana man ang kinabuhi. Ah. Buog sa ka pero awak naman nag. Oh. Sa una, dito sa carbon, istro pa to. Karon usapon ng ilargo usa ka bunga. Guna. Priyas ito mo duha. Ano mo ko? Murag dinosaur ba? Naman na. Angang, gutom naman. Abi kay mo dagko magbubunlan. Ana man na. Awa pre, lansis dayon. Oh. Mutino. Kumain na sa kadaya kay usik na kanawara. Ano mo nang gisod sa yang ba kontra sa ja? Carlo ng katkat. Karon lahian po nagtikulkol oh. Sila po. Lamay kay Tikulkol. Oh, lamay kay kurma. Tikulkol, gwapo kayo. Lamay kay Atubang ano? espada ko. Ala grabe. Natara sa danan dito ba? Ano mo ato mo ka? Tara, tikatik na mo na. Kaya, ikaw luwag yung ikaw ni mga budok ko ng sitik ng agtang ni mo ron. Kapaon ka po. Grabe po ka eh. Mga daginot man sir. Oh, digin mo para sa ko. Lamay kay Oh, bita, oh. Oh, Wala asa na finish ba? tara akong binispada kayo. Wow, lipat ki karon, aron. Awa day po kaliloin siya. Ano ba? Kay tubig. Maigin mo bulolo, tatdaan na ko. Ang magagmanga do. Nagyaw-yaw na siya kay dugay kay nagkakot pero kaon gani grabe dali ara ka human. Pero trabaho nawa. Awang usa isudot-sudot tong matas ka lagot. Nabuwag na tara. Lagot na. Ang iya ganyan si tatad. Nabuwa na bati. Bati. Dola. Bati. Siwa iro mo tara. Kakaro ng iro. Dako ng mata. Iro rin na dai. So, magsuot ang timpla sa atong botong. So, mga choy, ang condense. Alas. Ato mo down, Skyplex.
Oh, may mga Joy, hatawin mo. Gusto ko sa hala ko. Wow. Wow! 30. 30, diri. Pagkumata mo na sa... Gamatuyar ko sa tunay. 30 ni mo, boss. Sabaw, kadaghan na. Hugaw na pa daw niya. Nahugaw na pa daw. Grabe, baluluag. Ay, dirikuwang ko ni boss. Huwag 5, boss. Huwag 5 ba? Sabaw. Oo, sa Sabaw. daw. Kani ako mo baiter gini siya kay short mong naman lang boss. Naman lang ito. Ngato mo kaon gid ka boy. Sabaw. Price na. Murag ka na, mahal-mahal ka na mo, murag usaha na ginakalubihan. Tara, Choy. Ano? Tigib lang ba? Ta! Mga Choy. Kalbian ini, kisah may kalbian diri eh. Wah. Lah, Tulis ko bro to. Gusto na ko i-feel ako moment ba? lah. Nya. Tulis ko ginawa eh. Yo. Pre. Bako yung lami, pre. Kapila na, pre. Tulo. Grabe no. Distintam na na. Oh. Usa, pre. Di po na kuan mo nga yahong na mo bago lang na yahong. Di Kondisyon man eh. na bro. Di mo dali naghorot mo ha. Mo bago lang. Usa to, ah? Limited edition. Tama ba? Ano na ampo kay ining Limited English edition lang. Ang ganda nga. Kuwan. Unsa niya to, pre? Amo kay short edition, unlimited. Kang madam. Madam. Overcharge unlimited. Ako ba sa limit? Mula yahay ka lang. Maglisod ko sa kaya gurot. Dako mo ka na. Hindi ka sa ano. Gago. Dako kayo. Muna to, ina nila to, pre, no? Amo mga diet bas mga diet na rin siya kadagan. Pangwadra ba, no? Kang madam. Madam tunga. Tunga lang. Ano oras kondisyon ko no kondisyon mato niya. Ganiya lamot kayo. Oh. Karon sige nag Timi. ana-ana tuy-tuy. Kabila nagbalik? Ano, grabe puno ba kayo? Kini mo kalima na nagbalik kini mo tulo. Dako mo kaya akong pahat. Gamay-gamay man o dako sa dako. Kubaw na mo ba? Ima. Si lang ganahan ba? Tulok balik kay kini gid ato. Wala mo sosa. Madamay. Madam bagab kita kanin gitunga rin. Tunga rin sa grabe ganoon. Kansi. Pura ato sabo-sabo na sa kay pangondisyon lang gamay ba. Umak na magkakaliw ni Haron. Joy! Murag lami naman kayo katong mga Joy. So, ato sa amin. Yan sa mo. Bye-bye! Umak-mak daw ka muna. Shoutout! Shoutout lang ko na ya. Amelita Jimenez, Nicolas Plaza, Grams Jones, Eduardo Narciso. Shoutout! Shoutout ko sa Magic 5. Shoutout! O siya daday ko ni Ariel Pacheco. Ikang balon. O kang Dodong Box. O kang Freddy Piol Tibon. Shoutout! Shoutout ko nga misiligrin Mambing Kimura. Shoutout! O siya daday ko Arturo Cueta, Jose Binje, Boyseng, Dexter, Daniels. O siya daday ko sa Walang Love. Shoutout! Og shoutout ayo kang Renante Basumala og ang Piet Manox. Shoutout! Shoutout ko ni King Monteroyo, ni Richard Monteroyo, Monteroyo family. Shoutout! Og shoutout ayo kang Wednesday day. Shoutout! Shoutout akong first, Sumayang. Shoutout!
Magkatag ako sa kumami dati si Aisa Monteroyo Miscala o sa kudade nga si Atty. Melvin Miscala. Shout out! So, wa pa ma-shout out dano? Shout out ko sa to niya gid shout out. So, wa pa ma-shout out dano? Comment lang mo gotro. Wow! Babu. Shout out!